Kinsay kaya dire? Nakalagi magsurang-surang ron? Impas yun siya. Hey! Ops! Suwayag dagan ka ron. Makita gini mo kung unsa ko kabangis. Isa man ka? Huwag ka kailas ako. Wala, boss. Ako ang pinakagahi diri ha. Ikaw di ay? Oh, ako. Bubalag ka? Dili, boss, oy. Maayo. Pwede na kumagi, boss. Oh, sige. Pero timan ini kung naong ha. Kumusta naman mo to imong uyab nga bayot? Bulag na to eh. Ano man? Alangan bali naman kayo ako naman yung tirahon no. Ay lain pa'y ato pre. Atong bayot nga. Kabalo kay sukli ato ba? Wa ni magiuli di ay? Bahala ka ra. Lain kayo na dala ka mong paglubot ako. Mao dai. Mao dai wa ni magibalik ka sukli di ay? Kanino? Kauwa or bayuta to. Bahala. Gaan ako, gaan ako. Gaan mo dito sa imong gitirahan. Kita may ganahan na nga pati brief na ko iyan naman gisuot. Ay mao po di ay. Nya pre. Kasi naman iyab ni mo ron. Pamilyado naman ko na naman ko'y anak. Grabe dugayan na des panahon wa ta nagkita pre no. Karon ba ko kabalo ba nga nana di kay anak. Dugay-dugay na oy. Pre, di gyud ako malimtan sa tuwa sa una ba katong nangawat gani tag manok. Ay kato nang awat ay tag manok nga manok rabot sa kong papa na unay man tato. Happy trabata po sila sa yung papa to biya. Alang-alang, kita may di masukuhan nga nang awat ta wala man tanan ng hidaan. Mao po lagi. Sipyat jud dato kay wata na nang hidaan. Mao gani no. Pero napailain pre ba? Di ba wakwak mo to yung mama pre? Sa una ra to pre oy. Wa di ko kalimot ato pre ba? Paglupa niya nasabit siya sa live wire. May gani kay napod akong mama. Nagsuga sila. Ay kabuang tama. Wak-wak mo sa dito yung mama no? Alang-alang, kita may di mawakwak ka na. Nga kada buntag magdalag sudan ni mo mama. Nasaktan akong mama oy. Ay inana din na pre. Pero di ta masundog nila pre oy. Di kita sundog. Manok ra to ah. Sure siya pre oy. Unda nagrutana oy. Pagpagkong buhay na taba kay pamilyado na ka. Aw gani no. Hey! Nanay bagong nabuang din sa tong barangay pre. Kamong duha, gahe mo? Okay. Kinsa man eh? Bot kita ni. Wa mo kailan ako. Kinsa di pangalan ni mo Col? Gusto mo magkakwarta? Kinsa man na? Sabay mo sa kuha. Mo anak og tao. Dimi oy. Bahalag kawatan ning manok bilang may mga nagtao. Kung dili mo mo sabay, kamo ako anaon. Ya? Ikaw uban ka? Ikaw uban ito. Ikaw po ba nito? Kanina siya kay way kwarta. Kanina boss. Ay mo paglalis, kamong duha akong sabayon. Ito na. Bahala ka ni do. Next time ha. Agi pa mo diri. Salamat ha.